Hey guys, welcome to my channel. Welcome to Matalom. Okay. Buko naman guys. Panahon ng noodles. Guys ha. Ani procedure sa ang guys, sunod follow ang mga seasoning guys para makuha sila. And then nang i-follow atong mga kuan guys, mga ingredients na to. Pero meron itong ibutang alubati ni guys, alubati o sili para kuan kay mas kuanong guys o mas daghan mag vitamin sa vegetable niya sustansyado niya, affordable pa guys. Sunod atong ibutang sa kalamunggay. Okay, mix para ko mga noodles with vegetable, kalamunggay, alubati ug sili. I-mix din guys para ko mas malahalo sila guys. Ayun, kung mag-uantag pila ka minutes makuhan sila. Okay guys, itong recipe nire sa iko kusina ni iko sa Matalom. Noodles with kalamunggay, alubati ug dahon sa sili. Okay, maglita guys para ibukaw mas kuan siya.